Sa dili madugay, dili lang extension, kundi makabaton na gyud og kaugalingon nga campus sa Cebu Technological University kon CTU ang lungsod sa San Remigio uban sa tabang sa Kapitolyo. Magpatukod ang kagamhanan sa lalawigan sa Subo og duha ka andana nga CTU building nga dunay unom ka classrooms. Gastuhan kini sa Kapitolyo og kapin 11 milyones pesos. Niadtong Pebrero 24, gisubhan ni Gobernador Garcia ang maong proyekto kuyog sa ubang mga opisyal sa probinsya sa Subo. Matod ni San Remigio Mayor Mariano Martinez, ang nahitabo karon, extension lang una ang CTU sa ilang lungsod sa CTU Daan Bantayan. Tungod kay sa pagsugod ni ini, maiha pa lang ang mga tinun-an nga nagtungha didto. Unya karon ni dako. Unya ni dako na ron, dili lang na nang taga San Romeo mutuon dire. Gikan sa Bugo. You know why? Because it's a state college. Tungod kay state college, gilibre namang tuition. Tungod kay libre ang tuition, daghan kay mga estudyante sa uban mga lungsod, mutuon dire. I'm proud to say na sa mga CTOs, kusog na tubo, murag kining ato is one of the fastest growing CTO campuses. So nga ako, dako ay murag future. I see a very bright future sa atong CTO with the help of Governor Gwen. Sa iyang pakigpulong, gidasig ni Gobernador Garcia ang mga ginikanan nga ingganyhon gyud ang ilang mga anak nga moeskwela kay libre na ang bayranan sa tuition sa mga eskwelahan sa kolehiyo sa gobyerno. Gikan pa sa miaging mga termino ni Garcia, gihatagan na gyud niya og gibugaton ang edukasyon. Because education is the great equalizer. Unsa may boto pa sabot? Ang edukasyon maoy makatabang sa pagpaangat ni atoa sa ubos aron makalantaw og mas hayag nga kaugmaon. Maoy makapabukas og mga pultahan sa dugang nga mga oportunidad. Gipaningkamutan gayud ni Garcia nga makabutang og mga tunghaan sa kolehiyo sa mga lungsod kay naluoy siya sa mga estudyante nga kinahanglan pamuanhi sa syudad sa Subo aron dinhi mo eskwela ug mudako ang gasto sa plitihan o boarding house. Gawas ni ini, di pa gyud magiyahan sa ginikanan tungod sa kalayo. Sa dihang usa pa ka kongresista si Garcia, usa siya sa mga ni-sponsor sa balaod nga Universal Access to Quality Tertiary Education Act nga nagmando og libre nga edukasyon sa kolehiyo sa state universities o colleges kun saks sa tibuok nasud. Kay nasayod gyud ko nga kung matagaan lang og oportunidad ang atong katawhan, ang mga anak matagaan lang og chance nga makahuman og kurso nan atong mapaangat ang kahimtang sa matag pamilya og ang kalisod matagaan nato og oportunidad nga mapaangat ang kahimtang sa tanan. Ang school building nga ipatukod sa Kapitolyo kay mao gyud ang disenyo sa CTU nga gihatag ni CTU President Rosaine Ancheta. Si CTU Daan Bantayan Extension Campus Director Dr. Levi Lipon mapasalamaton tungod kay makatabang ang unom ka classrooms nga ipatukod sa Kapitolyo kay nagkadaghan ang ilang mga tinun-an nga naglaom sila nga moabot na og 900. On behalf of CTU Daan Bantayan Campus, San Remigio Extension, being the Extension Campus Director, I just would like to extend our heartfelt gratitude to Governor Gwen for giving us this very tangible project, the 6 classroom building that surely will cater to the needs of around 250 to 300 students. So Governor Gwen, thank you so much. Ang Kapitolyo usab ang nipatukod sa tibuok koral sa maong tunghaan. Kini gigastuhan og 2 milyones pesos. Sheila Gravinez, Balita sa Subo.